John see ko tuuti sax ah. Không có nhiều quá. Astagfirullah, manfaat na si Quran nek. Ang namaya nga jigang way. Ah, way tamit. Miwak siya po dagang. Andi, ha? Ang mga mandago. So, nabay bagade. Ano, tandago, eh, mujak. Wah, naik pula. Sama yang ini nama dia beli. Igway. Ang daf kamu gud. Ya kamu. Ay makakamog ka pa po dyan. Oh. Magay dem. Magay nga na. Sa mukha niya lang. Kila mo din niya yan. Sa yung pag-ulikay mo, ma? Sir, kita mau buat berjanji. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Kenal Sulman? Dia ada pe. Oh. Yang ini kenapa nggak ada? Wah, jam Banyaknya kan? jam. Lebar hal lagi. Tapi kamu dong jangan mau di motor gua. Logo ban mo tare? Dong di luar dong. Pero may tafe si Bob ko ni Bob. May dong mo lol. Yung kan jar siya ang wakano niyo. Kita ingat kau perek. Lo ako pera mo bumatef mo. Wag dala. Sudah buat bidang mo ko indi lagi. Banyak xewul ci tuuti rek moy lool am Ano mo dito di sa ba fa nga Bay fan nga xolal ci lolu. No. Ay sa ko te ko xol xamne bay fan nga. So mo dem ko raag wax ak mom. Ano kaya? Yo ko ko xamne fay. Ni ma tang fay bol bi. Bay bol mu dem. Bayil bol bi mu dem. Ano kaya? Sa mga nga na. Ni nga mo damo mo ko jënd. Bob bi. Enggak, ini kan.